Lutuan na ito niya kung kwang. Sige na. Kumain na tayo na. Laban na. Kayo mo lang. Sige lang. Karon, mga namin sa mga litson manok nakuha sa pagpamanas. Suwa, pirada. Picture. Ay karon kay mingaw man kayo. Adto talang kapitan. Aha katos kapitan karon. Ito sa nakabe. Ayo. Ayo. Naman. Nas kapitan da tong kandidato ko Kapitan Kukoy. Wala diri ay gilaglaan. Amilas kapitan. Manguro sulisit diro. Na. Naunsa man mo dagan og kapitan kay galaglaag unsa pag daog niya na. Ambot niya, napita to'y buot. Niyan sa man nato na. Haman dito sa kapitan day. Tagi. Wa kabalo ka ha. Wala yun may kabalo yan, laglaag mo na ito daw. Sige. Na. Mudagan man tong tato. Way, mudagan nga. Kalo yun. Wa man guys lang balay. Taoy ko to be. Ito rambutan oh. Dong. Kakita mo ni Kapitan Kokoy. Kokoy ba to? Ba't kahanap pangalan tong kapitan na ay? Galan, pinagpana di ay. Ah, dito pa dong. Gusto eh. Gusto. Kasi ka dito pala, mamana to siya. Ah, dapat suba tayo dito dong. Gusto. Di ka na good. Subaan. Kaway na. Ay mo to siya. Kabalo ba dito mamalas kapitan? Mana, balaw. Ingon kita siya nga. Mamana sa ko doon kaya nakang kukuanon nga mga kabataan nun. Na. Na paulat. Basta ingon to siya, namana to siya nako. Mamana to siya nako. Mamana. Sige. Salamat kayo dong ha. Aha, katos kapitan. Kamay suba dire. Sa yung sa bata ba eh. Dirim daw to, sige. Basig makitaan ako to. Matay. Libunan malagi na, yung nagsuba. May suba dire bay. Lay, Bade. giyugi sa gikoy mo. Kuani kapitan kay nawa man si kapitan. Ambot kita wag ni na bade. Ako dito si kapitan kabantay Wala ka. na to bade oh. Amo ni suba dire. To buso na bade. Matay pa ning suba kay mo ta ang pagtumaga. Mana mo to siya bade. Mana mo na kabalo ba dito mamanos kapitan nga. Balo. Banga man kay to. Ambot lang ngokoy mo to. Mana ito. Namana nangukoy. Ngokoy to. Pastilan kapitan ha. Ade, og gadala po check pa lang sampai ko ano na dito. Ay. Mga gito. Matay si kapitan kay daghan magtalent no. Daghan ngokoy to sa hay. Ha. Ay suba lagi dai. Kapitan mo. Upo gulo na ba? Ay bubo na. Murag siya dyan, murag siya. Ngokoy mura na ba de? Kita na? Kaway na. Nangukoy na naman na. Ngokoy na. Ngokoy oh. Ang tura oh. Matay na ginin labag chicks ba de? Tura oh. Matay ni kapitan. Dugana. Alo. Pastilan ni kapitan. Birabay. Nakanami. Maruan ni kapitan naman na ni. Wala magdikatuan. Amatay. Kami kaya pahapa. Berapa deh? Pahapa ba dia? Ini siya. Apa dia laki mana ba deh? Guwapa bro, ikugan man. Nauyan. Matay. Asa daw? Ikugan gan. Bukan baik-baik ba deh? Asa mo sa pinala? Berapa dia? Upo ba dia? Ano no? Ay, ba deh? Ya wala. Oh, kapitan. Wala pa gumo niya. Lagi dayo. Kamu lang. Lah, ngukoy man di ba di? Yawas sa kunda. Kaupo yung kapitan ba deh? Yawa. Lah, ngukoy niyo. Dilo. Mana na ngukoy.
Tingnan, ginoo. Piti lang ibuga din. Ah, di na ba di? Tagak ka na kayo. Habog ngayon. Mahapa, mas kapitan. Matay si kapitan, ha? Pitanoy, oh. Nawa, nag-alot ba diyo? Matay ng kapitan. Kap! Kap! Kapin ko koy. Ha? Uy, kung sa lagi ka, ba? nalilaw naman na. Tak mo gamada ko. Matay ko ng pagmanaa mo na, magnang-li ka. Nawa lang, yun sa akin mo gamada. Yo, yan awon, wala ko na rin. Ay, Naman na kakap, nalili. wala. Sabay ko. Bo! Dili na, nakay ko nangita ni mo kap, kay daghan, kay nagsulisit niya. Magkakulakaw, manay ka. Ay, balog ka ng hota ng kwarta kayo. Ano ko salig ni mo mamanaka, para magkagway ko ha? Oh, gani lagi na. May kuha. Dali na, talaga si para. Oh, pero magawa po, sir. Naghubag mo na mong ngaw, sir. When she looks at me, I know the girls. Ayaw pa pag ginawa kap. Ayuda na po, di ba? Nangyala na po yung ayuda na eh. Kahoy. Ngita, lagi may kayuda, lagi ka, may maganda. Lakaw-lakaw, man ka? Ha? Ano, day? Isa ni mo, day? Ato, may resyong balay, yun niya kay... Kung amang kung kita ni mo. Naman na, Kaya lagi. na, lagi itong bata na nagka. Dire, naman na ka man, may salig si mo. Sige na. Karoon na, kay hapit ako mga daghan na kukuha, karoon. Daghan kanina, nakay kasi. Ikaw, ready kay ko. Labot sa kong gamay. Hawa na, dog. Kaya magkuha ko, dog. Sige kap, magkakuha ka, kakap. Pakuha, karong di god. Karaan ko diri subaa, karaan ko diri. Bisig diri awan. Atay, usawig. Kuha na ako. Wala kuha na ka. Kamay kap. Ano ta wag isda manok kamay butang na tinada. Dire ko binit ni mo kap. Sa no na. Manok na isda. Isda na lang. Manok na. Sa mo dai. Kuha kayo. Ay, minyan ta. Oh, pagkabuhin mo. Gawin mo. Lalo. Pawiti ka. Bulan pa dahil. Hindi, kay Sodan. Gawin mo sa akong kanina yan eh. Yati na ganun. Yaw, pag panakay manok, may kuha. Oh, wari na ibo ano eh. Ano eh. Kaon. Bro, di mo mukha na. Kaon ka kita muluto lang. Saan na magluto na eh? Ambot lang sa una. Ay. Kuha na, lekso na ang ginakap. Gawin. So, okay kayo pupunta kami eh. Okay kay kap. Maramag. Tarungan niyo dahil. Ha? Daog kayo, daog. Tarungan niyo. Kay mo lang paglili Ha? Bayan, Ah? gud ito. Paglili, gud. Ha? Manok Saan kayo na? dyan. Ha? Hindi si Bulbulan ba daan? Ano? Grabe Ina. na. Ang bungitag badok yung gani. Babana lang, nakuwag badok. Hindi, Ha? mapitan nga no. Unahan na ba, unahan? Ayo, sakap. Naku, yung sopa na ba kap? Usaman. Ay, ang permente mo kaganig suba. Di ay ka matos babaw. Diri ba gud ako ganahan gud kay na swimming pool ako diri ba? Sahay po na kung mga labaw sahay diri na ang mga amiga ba? Agkay. Muna akong muna akong sahay akong bantayan kay daghan man kay mga pulis diri. Ah. Pamana na or panglili. Ani po, na usahay pag masipyat makalili pud na. Yan ang nakabili ni mo kap. Captain. Kada yon. Lutuan na to ni akong gwang, sino ba na? Kumain luto ayo na. Laban na kay People in the house, they turn around and was trying to put my dick